Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Adlaw karon nga Biyernes, Hulyo 12, 2024. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya. Happy birthday, baby Enzo Martin de Asis Turco, nga anaa nagpuyo sa Santa Clara, Lamitan City, Basilan. Happy birthday, Dodong Enzo Martin. Si Enzo Martin, 6 years old na, karong adlaw. O busa ako muingon, happy birthday. Karon ang iyang birthday. Busa maghinaot ako nga ikaw magmalipayon. O hala, tu ay kida alegre, estedia, kay estedia amo man dito yung birthday. Congratulations, happy birthday, Enzo Martin de Asis Turco. Ako po nga mga greetings, labi na karong, ugma na gyud ang atong drama ha. Ang taga-Sugbo, moabot sa Hulyo 13 buntag, o sila mamahaw nga idalit sa 345 choir members, sila si Darcy, sila si Gina Sopirales, Andelo Halalon, si sa tanan nga kining apil sa membro sa choir sa 3:45 PM. O ako po di ay nga pasalamat sa mga mitabang aron mamahimo gayud nga mahitabo gayud ang ato nga drama nga naguluhan kung wala ka na nga ihatag nga tagag kinabuhi sa taga DYWS Cebu. Hinatunta nga kamo nga wala pa makatabang, kung gusto mong mutabang, palihog tabangi ko ninyo kay alang mangudpod ni sa kadasig ug kalipay sa tong pagsaulog sa mga birhen sa Virgin Maria, ang birhen sa kuta. Ang ato karon nga ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Si Jesus mayon sa iyang mga tinun-an, pamati kamo. Ako nagpadala kaninyo nga sama sa mga karnero ngadto sa panon sa mga lobo. Busa kinahanglan nga magmaigmat kamo sama sa bitin ug magmalumo sama sa salampati. Pagbantay kamo kay may mga tawo unya nga mudakop ug mutaral kaninyo ngadto sa hukmanan. Latuson kamo nila sulod sa ilang mga sinaguga. Taralon kamo atubangan sa mga punuan o sa mga hari tungod kanako ug makasangyaw kamo sa mayong balita ngadto kanila ug sa mga dili Hudiyo. Kung taralon na kamo sa hukmanan, ayaw kamo kabalaka unsa inyong isulti o unsaon ninyo pagsulti. Kay inigabot na sa panahon hatagan kamo sa inyong isulti. Kay ang mga pulong nga inyo unyang isulti dili inyo kundi iya sa espiritu sa inyong amahan nga magsulti diha kaninyo. Itugyan sa mga tao ang ilang kaugalingon, mga igsuon aron patyon, ug mauusab kini ang buhaton sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak. Makigbatok usab ang mga anak sa ilang mga ginikanan, ug ipapatay sila sa mga anak. Dumtan kamo sa tanan tungod kanako, apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Kung lutuson kamo nila sa usa ka lungsod, kagiw kamo ngadto sa laing lungsod. Sultihan ko kamo nga sa dili pa ninyo mahuman ang inyong bulukaton sa tanang lungsod sa Israel, maabot na ang anak sa tao. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, ang atong ebanghelyo karon mao ang pagpadala sa atong Ginoo sa mga apostoles ngadto sa nagkalain-lain nga mga lugar. Ang ato nga Ginoo nga miingon, ako nagpadala kaninyo nga sama sa mga karnero ngadto sa panon sa mga lobo. Tungod kay gipanagna namgud sa tong Ginoo nga ang magdala sa pulong sa Dios mamahimo gayud nga kalagutan o mas masuko gayud ang makabati sa pulong sa Dios. Nganuman masuko sila. Tungod kay ang pulong sa Dios gahisgot manggod
sa kamatayon, pagkabanhaw, o pagbalik pag-usab sa atong Ginoo dinhi sa kalibutan. Wala pa makana mahitabo nga adunay daghan nga muwali bahin sa maong balita. Mo ning ginganlanig maayong balita tungod kay si Jesus nga gipasipad-an, si Jesus nga nag-antos, si Jesus namatay sa krus, apan mabanhaw siya. Ug mao kini ang kalainan sa laing relihiyon ug sa ato nga relihiyon. Nga ang atong ang mimugna o misugod sa mao nga pundok usa di ay ka Ginoo tungod kay ang Ginoo raman maoy mabanhaw, ang Ginoo raman siya man ang tag-iya sa kinabuhi. Mo na nga dili sila mutuo nga si Jesus matuod nga Dios ug matuod nga tao. Ug mao na nga gikalagutan sa uban. O kini nagpadayon hangtod karon. Nindot kay gisulti dinino nga ako nagpadala kaninyo nga sama sa mga karnero ngadto sa panon sa mga lobo. O kini gahata gayud kanato og talan-awon nga ang usa ka sumusunod nga musangyaw ang iya yung pagadangatan mao gayud ang mga pag-antos ug ang paglutos. Pero ato yung hunahunaon nga kini ang paglutos kabahin yun kana sa ato nga pagdawat isip sa atong pagtubag sa ato nga bukasyon. Muna nga naagi paglutos. Kung asa kadapita naagyud ang mga nagkalain-lain nga paglutos gawas kon lugar yun na sa daghan kayong mga Katoliko. Pero kung dili pa ingon ana sama sa Hulo, Basilan, sa Marawi, sa uban pa nga mga dapit nga wala pa ang pagtuo, lisod yun kaayo. Sa laktod nga pagkasulti na gyud ang pagpanglutos sa usa ka matuohon nga gipadala sa atong Ginoo ngadto sa mga naglain-laing lugar. O atong hinumduman ha nga gipadayon kini ang pagpadala ngadto sa mga naglaing lugar pinagi sa usa ka simbahan nga adunay mga sakop niini nga ang mipadala mao ang mga obispo. Ang obispo mo mipadala sa mga kaparian aron mupadayon sa gimbuhaton nga gihatag ni Hesus ngadto sa mga apostoles. Atong hinumduman nga ang ebanghelyo karon miingon ang maluwas mao ang magpadayon hangtod sa katapusan. Sa tupadi ay maluwas na kung kita mupadayon yun sa pagsangyaw sa mayong balita nga bisan kung ikaw gigukod o gilutos apan nagpabilin kang ligon sa imong pagtuo. Naguol kayo ako sa mga matuuhon nga kaniadto mainiton kayong gawali ni Kristo, mainiton kayo nga apil sa pundok sa Katoliko Romano. Apan sa diha nga sila atoa na sa Middle East, tungod lagi sa sapi, sila mibalhin og laing tinuhuan. Kini dili kini maayo. Ato yung hinumduman ha, ang gisulti karon ni San Mateo, kapitulo 10 o bersikulo 20, siya miingon, apan ang maluwas, mao sila ang magpadayon hangtod sa katapusan. Sa to pa, those who would endure in preaching the word will be saved. Mo na nga, ato yun ka na nga hatagan og pamalandong tungod kay ang atong ebanghelyo sa atong pagka-disipulo, sa atong pagtubag, isip, sumusunod sa atong Ginoo, wa man gyud ta sa ari o usa ka maanindot nga kabulakan. Wala man ta sa ari o higaanan nga puno sa rusas, kundili naagayon ang mga pag-antos. Muna nga mupadayon kita, bisan din na sa pag-antos, kita maminaw lamang sa gisulti sa tong Ginoo. Ang Ginoo maayo o maluluyon. O sa atong pagtubag, naagayon ang mga pag-antos apan dili kita muhunong, mupadayon kita sa pag-ampo, kay ang pag-ampo muhimo ka nato nga ligon sa pag-atubang sa mga problema sa kinabuhi. Ang mayong balita ang maong pulong ni Hesus
angayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Mula ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ako na yung ipahibalo ha, nga sa pizza 14, aduna day panagtapok nga buhaton didto sa Balyangaw. Pero ako pong pasalamat o i-welcome na ko pag-usab sila si Padre Emmanuel Pudyutan o si Padre Michael Sinugbuhan nga gikan sa gawas ga eskwela o sila miabot niadtong Biyernes Hulyo 5 alas 12 sa udto. Busa ninyo Father Michael Sinugbuhan o Father Emmanuel Pudyutan, welcome sa Archdiocese sa Osamis ang inyo nga Pinoy-anan gayon. Busa malipayon kami nga mo-welcome kaninyo. O usbon ko nga ang ato nga sponsor, atong sponsor kagahapon Hulyo 11 sa Nobina sa Mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Kuta, kagahapon ang sponsor si Father Darrell Rosales. Karong hapon ang Mass Presider sa Misa Nobina sa Birhen sa Kuta sa alas 5 mo si Father Ondo Roma. Ug ugma ang Hulyo 13 ang mumisa sa alas 5 sa hapon, Mass Presider sa Nobina Mass mo si Father Michael Sinugbuhan. Ug sa Pitsa 14 si Father JC Langgam, ug sa Pitsa 15 si Father Michael Cabillon, usa ka pari sa Pagadian, ang Chancellor sa Diocese sa Pagadian, ug ana ma-assign sa Saka Kwasay Parish. Natong tanan, ako gitamong balik-balikan sa pag-ingon, tabangi ko ninyo labi na nining usa sa paghatag og kalipay panahon sa atong pagsaulog sa fiesta sa Birhen sa Kuta nga mao ang linawas nga pasundayag nga ihatag nga tagag kinabuhi sa taga Sugbo, taga Cebu, ang DYSS moanhi gayud sa atong bantawan dinhi sa Wellness Park aron sila mo pasandayag sa usa ka drama nga naguluhan kun wala kana nga sinulat ni Marvin Lison o giubos sa direksyon ni Director Algin Abakita. Tabangi ko ninyo kay manghatag man punta nila og kining stipend or honorarium. Unya uban pa nato ato tingaling silang tagaan pod og kining madala pod bodbod ba o unsa bay atong mapadala agi og pagpasalamat pod sa ilang pag-anhi dinhi sa syudad sa Ozamis. Akong pasalamat ni Mayor Henry N.D. Waminal Jr. sa paghatag og kahigayunan nga mogamit sa Wellness Park stage o ingon man usab nga nadto ni Sir Jaime Tumalda o sa tanan nga mga konsehales, vice mayor, sa tanan gayud nga mitampog mitabang alang sa ato nga drama. Ang pangaliya sa Mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa Kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang ato nga prosesyon alang sa piyesta sa Birhen sa Kuta atong himuon sa Pitsa 15 sa hapon, mga alas 6 sa hapon human sa misa. Sa dili pa nako tapuson kining akong pamalandong, ako gayod nga mutimbaya sa usa ka malipayon nga birthday ngadto ni Father Mark Julius MJ Samunte. Father Julius, you are a gift to the Archdiocese of Ozamis. You have done a good ministry here in the Archdiocese. Nalipay kayo ako, nalipay ang mga kaparian, tungod kay ikaw, buutan kaayo, faithful in doing your ministry for the poor, particularly for those who are sick in Mars Hospital. Busa ngadto ni Father MJ Mark Julius Samunte, ako miingon, happy birthday. Ang amo nga kalipay
mao nga ikaw gasa sa Archdiocese sa Osamis o hinaot nga kining maong gasa amo gayud nga ampingan o ikaw usab muamping kanamo aron ang ato nga minahalay nga gikan gayud sa kasing-kasing og andam nga mamati ug mutabang sa usag usa. Ngadto ni Father MJ Samunte ang pirmi nga mumisa dinha sa Kuta Shrine uban ni Father Joniver Ondo Roma. Happy birthday Father MJ. Siya pod ang tigmisa kada Biyernes o mo anuwen sa mga masakiton dinha sa Mars Medical Center. Busa ngadto ni Father MJ Samunte, ako miingon happy birthday. God bless. Mabuhay. Feliz cumpleaños Father MJ.